Pampaputi man ni siya. Unya, magwapa ka ko ani. Ana gali ko nga pampaputi. Usa kada mga ambil ka mo gwapa milagro man taw nakagawad oy. Guro ka. Kinuwayon ka gid ka sa nga tanan na. Oh, napaman to, gamay na lang. Pag-utrok order ni Genevieve. Oo. Berto, asiste, murag kawatan og naw. No, wag rin, angkol kignaw. Kawatan gito ba? Walang, Jis lang na. May 1 tikpan, patapan doa. Hala po dani, pwede tagsingkod lang yan. Sige, tag-5 lang na. Pero ikaw padok-dok sunga mo. Dito kagbapa to, dito musuko. Brad, kita nga itong tawag diri ganina nga angkol kignaw nga murag na gamay. Wala bro, kabantay Brad, nga naman. Nga itong sinilas ba? Napatay. No. Lah, tay pa ha. Mao man yan sinilas ganina oh. Itong angkol kignaw nga murag na gamay. Itong itong tay ba? Isahan kita ato ba? Mao gini bay. Dapat to diri ba? Kaya. Wag mo din mo bantay. Hay, wag bantay. Ay, di kami ko. Ayay, sakpan. Sunod up, pangwapa na yung sinilasab. Yeah, nakakuha man sa kong isa ka chinilas. Oh, naratong pulis sa chinilas oh. Si pulis sa chinilas. Oh, nakachada mga na pink mga na pambabae. Unya, bisa unsa ka tsada? Maigo sa kultiin? Ano magyaw-yaw mangga nga. Wow, mangkay na nga chinilas oh, princess manggali ang drawing nga na. Oy, bisag unsa ka wow sa chinilas. Kung di ko na maigo sa kultiin, unsaon ko man eh. Amo ka man siguro. Nag-inis ka naman lang. Kinsakto ba unta nimo pag-inis? Dapat unta imo pong lawas mo adya sa chinilas ay pagpagamay pud unta ka. Hoy, unsa dapat sa chinilas ako lawas? Unsa man ako lawas pag chinilas? Yoy. Oh, sige yaw diya oh. Gikuan po tagal kapila niyo. Unsa man na? Pampaputi man ni siya. Unya, magwapa ka ko ani. Ana gali ko nga pampaputi. Usa kada mga ambil ka mo gwapa milagro man taw nakagawad oy. Naglison man gali kag paniwang mo gwapa na noon. Buang siguro ka. Kinuwayon ka gid ka sa nga tanan na. Murag ka